Maayong buntag sa atong tanan. Palihog ko kuwit sa imong tapad og ing na paminaw og maayo aron di ka makatulog. Og kuwita pod ang pikas imong tapad ing na pod siya na ikaw pod. Sige, so again, maayong buntag. Malipayon kay ko kay karon is a special Sunday. Dili lugar pasabot na dili special ang kada Sunday. Medyo lahi ni siya karon, no? For three reasons. Una is atong naatay ministry campaign sugod karon. So pagkahuman sa atong service karong buntaga, no, giauhag ang tanan na muadto dadto sa alfresco. Whether appeal na ka sa isa ka ministry or kung wala pa, adto gyapon ta dadto. Kay dadto atong ilista. Kinsay gusto magpalista kanang mo join og wider group, no? Kung wala pa mo ka join og wider group, naatay registration booth diha naa sa FMT, no? And kung gusto ninyo appeal na mo sa wider group, member na mo, gusto pod ninyo na mo appeal og isa ka ministry to serve the Lord in church, then you are very welcome to choose a ministry, no? So ang mga different ministries nato, muhatag sila og mga flyers or brochures og mo explain sila unsa nang ginabuhat sa kana na ministry. Ikaduha na reason is sugod na pod karon ang klase nato sa DBC, no? For the first semester sa 2025. So kung wala pa mo ka-enroll, pwede pagyapon, no? So buutan man atong registrar, guwapa pa gyud, no? So mudawat ra gid na siya og enrollees. Bisa pa gani late, di ba? Pwede pa gani daw next week, no? So that's another reason why we are happy this Sunday morning. And ang ikatulo is, and this is different, wala pa dugay na nato ni siya, wala mabuhat, no? As far as I can remember, mao ning ginatawag nato na State of GCAF address. So we will give you, no, or short pa, suga, no? So soga or suga. So we'd like to call it suga, no? Murag kahayag lugar, no? So I will be sharing with you highlights sa mga nabuhat nato last year with the different ministries. Now, ang mahitabo karon is about 1/3 of my message will be from God's Word, and possibly mga 2/3 will be katong soga or suga. Okay? So, and since mubo raman atong time, no? Kaya ang presidente sa Pilipinas tagaan man atong mga 2 ka oras aron maghatag sa giyang sona. Unless mosugot mo nataman ta alas 10 karon. Ang part 2 will be next Sunday. So the plans for this year, 2025, among i-share sa inyo sa sunod na Domingo na. Okay, so let me begin with God's Word this morning. Kung naamoy mga Bible, palihog ko o abri sa inyong Bible or your Bible apps, atong basahon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 25 paingon sa 37.
So akong basahon sa Binisaya. Ang sambingay mahitungod sa maayong Samarianhon. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron sa pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong. Busa nangutana pagayod siya kang Hesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, atiman na siya og inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Kaning parable of the Good Samaritan, well known kay ni siya bisag sa mga tao na wala kaila sa Ginoo, sa kang Ginoong Hesukristo. In fact, daghang mga famous na mga tao na gasulti, no, na sila yung mga comments about the parable of the Good Samaritan. For example, kaning si Mahatma Gandhi, kung nakaila mo niini, no? He's a famous na Indian, and ingon niya, the story of the Good Samaritan teaches us that true morality transcends religion and sees humanity as one family. Naapoy nag-ingon, isa ka atheist na philosopher, kani si Sam Harris, dili ni siya gatuo Ginoo, pero nakabalo siya sa parable of the Good Samaritan. Ingon pod siya, the Good Samaritan exemplifies the moral obligation we have to help others, irrespective of their background or identity.
And naapoy isa ka Muslim na scholar and author ni siya. Nag-ingon pod siya, it's a story of breaking societal barriers and redefining who we consider our neighbor. A lesson that is still radical in today's divided world. Makita nato na unsa ka famous ni siya na parable. Even non-Christians read it and find it beautiful. Pero kung atong eksaminon, daghan kaayoy mga sayop na pagsabot sa parable of the Good Samaritan. Kani sila mga examples ni siya. Though tinuod ang ilang ipangsulti about sa parable, pero unsa man gyud ang punto ni Hesukristo. Pag sulti niya aning parable dadto sa isa ka lawyer. Kay isa man to siya ka lawyer ang nangutana sa iya. Ug ang iyang pangutana layo ra kayo tubag ni Hesukristo. Ang pangutana is unsaon man ako na malangit? Unsaon man na how do I get eternal life? Ang tubag ni Hesukristo sa iya, unsa day gisulat sa balaod? Unsay gisulti sa balaod? And since lawyer man siya, lawyer ni na dili na pareha sa itong mga abogado diri, no? Lawyers, they know, they are experts of the Mosaic law, of the Ten Commandments, of the Pentateuch. So kabalo si Jesus, nakabalo siya sa tubag. Og sakto pod ang iyang gitubag, which is ang tubag ni Hesukristo sa nangutana pod niya, laing tao pod na nagsulay pod kaniya, nangutana, teacher, unsa day ang first or ang greatest commandment? And maugyapon ni siya ang gitubag ni Hesukristo ato na pangutana. Higugmaa ang Ginoo with all of your being perfectly. Ug ang second greatest command ingon pa ni Hesukristo, higugmaa ang imong isig katao sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Now the parable of the Good Samaritan is not about racial equality, though you might interpret it that way. Dili siya about social justice, though you can somehow get that from the story. Unsa man gyud ang punto ni Ginoong Hesus? It's about salvation. Ang atong kaluwasan. Ang parable sa Good Samaritan ginapakita ni Jesus na kitang tanan, kinanlan og mangluluwas. Why do I say this? But it's also a story that gives us a better understanding sa gugma sa Ginoo. Kanang gugma na iyang gisugo sa greatest commandment, to love God, to love others. We will find and understand it better dinhi na parable. So atong himay-himayon. Nganong salvation story man ni siya. Tanaw na to kinsa ni mga characters na naa dinhi. So ato lang tanawon ang main characters. Tulo lang. Di na nato apilon tong mananap o katong innkeeper. So kinsa man naa dinhi? Pari, Levita, o Samaritan. Unsa man ning pari? Ang pari ga represent ni siya no sa so tan-awon sa nato unsa day ng mga pari sa Old Testament. Kani mga pari sa Old Testament gikan ni sila sa tribo ni Levi, the tribe of Levi. So Levites ni sila. Pero dili tanan sa tribe of Levi can become priest.
kato lamang mga direct na descendants ni Aaron, katong igsuon ni Moses. Sila lamang ang mapili na mahimong pari. Naunsa may trabaho sa usa ka pari, they have temple duties. Sila ang gadawat sa mga ihalad sa katawhan o sila ang maghalad ani dadto sa Ginoo, dadto sa templo. Sila ang ga-offer sa sacrifices para sa mga tao. Sila pod ang mga magtutudlo sa balaod. So memorize na nila ang balaod ni Moses, nagihatag ni Moses, gihatag sa Ginoo pinaagi kang Moses. Sila po ang ga-intercede para sa mga tao dadto sa Ginoo and vice versa. So mauna siya ang role sa mga pari. So katong pari nangilikay dadto giagi pikas, nakakita siya na ay tao dadto na 50-50 ang kinabuhi. Kato na tao, by this description, kabalo siya unsay angay niya buhaton. Kay giingon sa ilang balaod na you are to help strangers. Then unsa man tong Levita? Ang mga Levites, mga assistant sa mga pari. Kauban ni sila og tribo. Pero dili ni sila pari. Sila ang, kung sa atoa pang context, mga church workers. They are temple workers. Sila tig-atiman dito sa temple. Ug sila po ang tigbantay sa templo, sa Ginoo. O gatudlo po ni sila sa balaod. So same gyapon ang ilang naibawan. Now isa ka Levita, nilikay pod siya. Sama sa pari. Then unsa maning Samaritan? Samaritan is a mixed breed. Mga Hudyo ni sila na katong pag-conquer sa northern Israel, no? Sa mga Assyrians, mga foreigners ni sila na gisulod sa Samaria ug nakigminyo sa mga Hudyo ug ang resulta ani mao ni mga Samaritan. Tungod kay they intermarried, ang ila pong pagtuo, their faith got mixed up also. So nahimong hybrid ang ilang pagtuo. So naa sila practice sila Judaism mixed with paganism. So naturally, ang pagtanaw sa mga Hudyo sa ila mga hugaw, dili angayan. So ang Hudyo o mga Samaritan, the Jews and the Samaritan have long been disliking one another. Nisamot pagid ni siya katong pagbalik na sa mga Jews from exile, from the Babylonian exile, katong ila nang i-rebuild ang temple, ila pag yung gi-reject ang offer sa mga Samaritans na mutabang o rebuild sa temple. Samot na ang ilang rift between the two. So ang pari o ang Levita, they are representing people na gadepend sa ilang maayong buhat. They depend on their good works to earn eternal life. Kay ang ilang pirmi hunahuna o ginasulti is buhaton nako ang balaod. I will obey the law and I will be righteous. And so naa dinhi karon ang isa ka lawyer, no, na ginatistingan niya si Hesukristo, pinaagi aning iyang pangutana o ang tubag sa iya ni Hesukristo mauning parable. Again, so why is this about salvation? Tanaw nato. Ingon sa Ginoo in Matthew 5:43 to 44. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. Ingon ni Jesus.
But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you. Dinhi sa parable makita nato ni gibuhat sa isa ka Samaritan. Giyang gihigugma ang iyang isig katawo og iyang kontra. Dili lang isig katawo, kontra pa gyud niya. Kay kinsa man tong naghigda dados dalan, isa ka Hudyo, siya isa ka Samaritan. Unsa man ang iyang gibuhat, he showed lavish giving. Sobra-sobra na paghatag. Unsa may iyang gihatag? Bino ug lana. Sa unang panahon, mao ni ilang gamit sa pagluto ug sa pagtambal sa mga samad, no? Even karon, di ba? We use oil, no, kanang natay mga samad, sakit sa lawas. And we drink wine, kanang ingon nila good for the heart, no? Or for the stomach. So wine and oil have medicinal values. Pero ang description dinhi is iyang gibubo. So wala siya nagbutang sa isa ka gamay na gapas o iyang gibutang datoy haplas-haplas, iyang gihurot ang iyang supply. And sa ilang panahon dili ni siya barato. Iyang gitagaag first aid. Ma-imagine ninyo, kontra nimo, para bitaw ma-appreciate nato ni, una-unaa daw tong tao na imong pinakakontra sa imong kinabuhi. I hope wala na, no? Pero kung una-unaan nimo, kaya baka nimo na siya tambalan kung masamran na siya? Mao ning gibuhat sa Samaritan. And then, iya pa yung giarsa ang tao. Kay kaning tawana, kung sa ato pa ning panahon, ICU na ni. Di na ni siya natulog na ni. Di na ni kalakaw, di na gani ka istorya. So iya yun ning giarsa. Nakasuway na mong arsa og tao na kanang tulog or in comatose, tingbog ata. Iyang giarsa og iyang gibutang sa iyang mananap. Wala man gisulti dinhi kung unsa na mananap, no? So ang assumption siguro is donkey, no? So kung iyang gibutang sa iyang mananap, most likely di na siya kalingkod dadto og nibaklay siya. So pila na ka kilometers ang description nila kani kuno na lugar kaning ginasulti ni Jesus Christ. Kung moadto mo karon dadto sa Jerusalem, taas ni siya kay Jerusalem is taas. And then padulong siya sa Jericho paubos. And mubo raman ni siya na distance daw, so steep kay ni siya. So siguro ma-imagine nato something like Baguio, na daghan kay mga pangpang, no? Pero sa ilang panahon di pa man simentado ang dalan. And kanina lugar puno daw ni siya mga tulisan. So kahadlukan yun ni siya. Kabalog yun ang mga Hudyo, unsa ni siya na klaseng lugar. So ma-imagine nimo kani siya na Samaritan, no? Kulbaan na kay daghang mga tulisan, iya pa yung gi-arsa o iyang gidala sa isa ka inn. And pag-abot dadto sa inn, unsa man ang iyang gibuhat dadto? Gihatagan pag niya tong innkeeper og 2 denarii. Unsa man ang 2 denarii? According to scholars, kanang 2 denarii is actually worth 2 months. Kung mo check-in ka og hotel, mura kag nagbayad in advance 2 months. Kaya ang worth daw, ang value daw sa isa ka room sa inn ato na panahon is only about 1/35 of a denarii. So sobra-sobra ang iyang gihatag na bayad. And just for appreciation, akong gi-research. And this is just an estimate para lang ma-appreciate yun nato. Unsa day, how much kaha ang gihatag ani sa Samaritan? Gigasto di ay. Ang estimate in Philippine pesos would be about 65,000 pesos. Lavish giving.
to a stranger, to an enemy. And he did sacrificial giving. How do we know? He stayed overnight pagyod. Kay iya pa yung giatiman dadto sa inn, dadto sa hotel. Kay giingon man din sa story na pagkaugma naman siyang ilakaw. Og iya pag yung giingnan ang innkeeper na atimana siya, kung unsa imong magasto, ako pagin na siyang bayran. And you know what's difficult para sa ako, ani? This person is showing love. Grabe naggugma. Pero you know what? Di man gani ni siya remember. Kung makamata na ni siya, wagid siya nakaila atong Samaritan. Wagid siya kakita. Tulog man siya. Was unconscious all the time. Kita bitaw, I don't know about you, pero ako, I realized one day, when I go to work, muagi ko diya sa intersection anang Galaxy Gusa. Daghan kay kanang sa traffic light, daghan kay mga manglilimos diya. No na one time na ay nagtuktok sa bintana sa sakyanan, pagtan-aw nako, lalaki na baskog man, no? May pamangkayong lawas. No? Pero naluoy ko, tanaw ko naman ko yung mga coins akong gitagaan. No, paghatag na ko sa iya, nilakaw, wa man ganing itanaw, diretso lang lakaw. Ang nasa ko na, grabing tawana, wa man ganing nagpasalamat, bisag pasalamat man lang. Pero dato na ko na-realize, ang ako din gugma ato para sa iya, dili siya sacrificial. Kay nag-expect man ko something in return. But this Samaritan, he didn't expect anything in return. Now, kanina story, makita nato, no? Pinaagi sa lawyer, pinaagi sa mga characters, makita nato atong kaugalingon. Kinsa man dinhi ang makarelate sa Good Samaritan. I don't think bisag kinsa sa ato makaingon na nabuhat na nako ni. Ug bisan pa nabuhat ni mo ni ang sugo sa Ginoo is you have to do this every day, every moment. Kanina story gapakita sa ato na walay bisan usa sa ato kaya magbuhat niini. We are not good Samaritans. But this shows us what we have to do so that we can love God and we can say that we love God and we love others. So ginapakita ni Ginoong Hesus dadto sa abogado na ikaw, you believe that you are a righteous person. You are not. You need a Savior. We all need a Savior. We all need Christ. Nag-ingon ang Ginoo in John 13:34 to 35. Maghatag ako kaninyog bag-ong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaniyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung mahigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. God commands us, expects us na maghinigugmaay kita sama aning paghigugma sa Good Samaritan, expecting nothing in return. Kanina gugma sa Griego na pulong is agape. It's unconditional. It's selfless. Dili gahuna-huna sa imong comfort. So ang gugma sa Samaritan, no, was agape love. Dini sa GCAF, God has blessed us with a way for Him to teach us, tudluan taniya
ug ma-practice nato ning inatawag na agape pinaagi sa atong mga different ministries. We have about 20 different ministries dinhi sa GCAF. It's an avenue para matag-usa ka nato if we truly want to love God and to love others. Ihatag na ni Ginoong Hesus dinhi sa ato sa GCAF kani na mga different avenues aron ma-practice nato ning inatawag na agape. So I encourage each and every one of us. Gaawhag me, ang mga leaders sa GCAF are encouraging all of us. Please participate. Avail of the ministries that God has given our church. I was blessed, I think last Sunday, katong pagbisita atong mga graduating students from Ebenezer Seminary School from Zamboanga City. Ang isa ka estudyante naghatag siya comment and nangutana siya, no? Kay he was blessed daw hearing about our different ministries and daghan kay volunteers sa atong simbahan. Kay daghan kunoy simbahan sa Kamakop, mga alliance churches na pirting lisura kaayo, no, to invite members na mo appeal sa ministry, mo volunteer. Ang pangutana niya giunsa man na ninyo. Ug ang tubag ni Pastor Ruben, mas Pastor Ruben dadto, pag-ampo. Ihangyo ang Ginoo sa unang panahon pa, mga leaders nato before. They have asked God to bring people to have that heart kana na kultura bitaw og volunteerism na mo volunteer without expecting anything in return. We are blessed with many people who are servant leaders in this church. But still we have more coming. Sa among pagtuon, we have about approximately 50% sa atong congregation dinhi sa GCAF member na sa wider group. Mga kuani siya from teenagers to adults. So katunga pa sa ato adiri wala pa nag-appeal og wider group. So we still need you to join wider groups and to join our ministries. Now, ang ministry is not confined to the four walls of this church. Ministry is also pag imong atiman anang baby nimo unconditionally. Pagluto nimo sa pamahaw sa imong mga anak kada buntag na wala kay bagutbot. That's ministry. Pag adto nimo sa imong gitrabahoan ug makakita ka sa imong kauban na nahiwi ng naong kay di nakasabot sa unsa iyang buhaton ug imo siyang i-comfort or imo baka siyang tabangan tudloan nimo siya unsay angay niya buhaton, that's ministry. Or mag-text sa imong amigo or amiga who is suffering from anxiety or depression, that is also ministry. Now, we do ministry out of love. Mabasa po ninyo? 1 Corinthians 13, 1-3 says, mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langitnong mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako,
ug ipasunog ang akong lawas apan kung wala ko'y gugma, wala kini kapuslanan. Brothers and sisters, we do ministry because of love. And we do it with love. Again, we encourage all of us, please join a ministry here at GCAF. And if kung dili pa ka member sa wider group, join a wider group. So now I go to the second part. I thought 1/3 lang to, murag 1/2 day. So, dalion lang ako ni, no? Nakapamahaw naman siguro mo. I'll just start. This is the second half of the message. And this is about the, mupakilid na lang ko. So ang vision nato sa GCAF is we envision Christ-transformed church discipling communities, one family at a time. Among ipamubo ang atong vision statement para dali ra mahinumduman. But atong message dinhi is gusto nato makita na matag-usa nato. What is a church? We are the church. Each one of us is the church. We envision that kada usa sa ato will be Christ transformed. What is a picture of Christ transformed? The Good Samaritan is a Christ transformed Christian, loving unconditionally, not expecting anything in return. Atong mission sa GCAF is to glorify God. Pinaagi niini. Winning people from all walks of life to a relationship with Jesus Christ. So we want people na wala pa nakaila kang Hesukristo. Ato silang adtuan, we disciple them. Ipaila-ila nato sila kang Hesukristo and para maila pod nila na sila relationship with Christ. Then we integrate them to the church. Ato silang imbitahon dinhi sa simbahan. Ngano man, aron mo daghan ta. That's one. Daghan pa kayo yung mga lingkuranan dinhi na bakante. But we invite them because we believe that we are a body. Kada magtotoo, kada Kristohanon is part of a body. We cannot live without the body. Dili man imo pwede natangtangon imong isa kadalunggan og siya na magbuhi og iya. So we need the body of Christ. Then we develop them to Christ-like obedience. So ato silang tudluan, ato silang i-guide through the wider groups. Pinaagi dinhi sa Sunday services o sa ato mga different ministries. And then we empower them to reproduce disciples for people to rejoice in worship. Kitara di ay ang angay maluwas. So we tudluan nato sila na sila pod can reach out to others who need the saving knowledge and grace of our Lord Jesus Christ. So, highlights lang ni sa mga different ministries. Dili nato kaya na isa-isahon ang mga gipambuhat sa mga different ministries last year. But some of the highlights, we start with Kids Central. Mga winning moves nila and integration. So, nakakuha na lang siya, nakaplastar. We have an average attendance of 180 kids every Sunday service. Every Sunday. Atong pakpakan ang atong Ginoo. So they continue to teach our kids kaning tawag nato na Truth 78 curriculum. Nag-conduct pod ta last year og Parents and Volunteers Fellowship. And naghimo pod ta og ganang tawag natong evangelistic training, Hope for Kids na training. So ages 10 to 12, mga bata pa ni sila, gagmay pa ni sila, pero gitudluan na nato unsaon pag-share sa gospel sa ilang mga kauban, mga kaedad nila o younger pa baka sa ila.
And do you know one of the kanang effective na mo disciple sa mga lolo o lola? Mga apo. Imagine ang inyong anak, kabalo na mo share sa gospel, og si lolo og si lola wala pa maluwas. No, ipawali ang apo. Maminaw na sila. Sa sa Inside Out, they do unite gathering. It's a big gathering. So niabot na sila og about 125 high school and college students last year. Itong pakpakan ng Ginoo. So starting last year na anatay campus ministry. Wala pa nato ni gibuhat sukad, pero last year God bless us, no? Naatay 5 ka campuses na nasugdan. So mao ni siya ang sa CU, sa Cube, USTP, COC, and Corpus. Og gakadugangan pa na siya. This year, we are praying for more campuses. We have ministers and we are training young people na sila pod ang mo reach out dadto sa mga classmates nila, mga amigo-amiga nila dadto. We have already 15 potential wider groups sa atong Inside Out, no? Led by these young people na gitrain na nato. They conducted a breakthrough camp. Unsa man ni siya? Breakthrough camp, nakaproduce ta og 42 ka IO volunteers or mao na tawag natong MITs. Sila ang mga mo reach out na pod dadto sa mga ubang batan-on. Dinhi sa Christian Family Ministry naatay 3 ka major events na gibuhat. Nagconduct tag family seminar last year. We called it Discipling the Home in a Postmodern World. So we are praying na we can do that again this year. And then we revive the big group. CFM big group is gathering sa tanan mga wider group leaders, mga ministry leaders, and their Timothys. Timothys tawag nato sa mga kauban nato na atong ginadisciple na musunod kanato sa pag-lead sa usa ka grupo, no? So tawag nato sa ila Timothys. Then we conducted the Biblical Portrait of Marriage Seminar Part 2. For many years we have been conducting sa wider groups nato ang BPOM Part 1. So karon na kumpleto na 12 series na siya for couples and for people who want to go into marriage, mao ni atong ginatudlo. Sa Joyful Channels, these are some of the accomplishments. Di na nako na isa-isaon, basahan na lang ninyo, no? But total funds raised 89,467 atong pakpakan ang Ginoo. Kani tanan ng mga funds padulong ni siya dadto sa DTC, no? Kanang atong building na gina-construct diha. Sa Inside Out, mo na mention na ganina. And sa Memorial and Lifeline or Rehab Ministry nato, these are some of the highlights. Daghan pa na sila gibuhat pero these are some of the highlights lang. They provided comfort and care. So we extended comfort and care to 24 grieving families. Mo ni sila sa memorial, no, na service nato or memorial, service. Then proclaiming the gospel through these memorial services, the gospel was preached to friends and families of the bereaved, no? So during the week, mo ning panahon na perfect time to share the gospel. Financial assistance natong nahatag sa mga kauban nato dinhi sa simbahan. We were able to assist 23 GCAF families or family members, no, who experienced the loss of a loved one. Sa Lifeline Ministry, 101 baptism ang naitabo and 9 rehab clients and their family gasugod na sila simba dinhi sa GCAF. Sa Paglaom Ministry, these are some of the highlights in last year, no? Ang mga parents sa mga bata, nag-appeal sila sa Dilaab, couples night.
We will do that again this coming February 14, I think. Parenting seminars, nag-appeal po sila, mga parents ni sa atong mga estudyante. And most of these are not yet believers. Family discipleship during the prayer and fasting, trauma healing, family day. So, mao niya mga activities. Sa mga activities po para sa atong sponsored children. By the way, Paglaom Ministry is in partnership with Compassion International. So, discipleship classes, kids camp and fun fest, distributions of school needs and vitamins, dental checkups, crochet and craft making, Pickleball Lab in partnership with CFM. I wish I can explain all of this, pero we're running out of time. No? Total participants sa ato ang Paglaom Ministry is 220 as of last year. And those are the numbers, no? Na nag-participate sa baptism, 23 of them. Nag-involve na sa church ministry, 31 of those kids. Upat ka participants na ang gi-graduate na sa program. And tulo na ka mga batanon ang galid o ilang kaugalingong wider groups. Atong pakpakan ang Ginoo. Sa Touch Alive Foundation, this is our dental medical na ministry. So, daghan sila nabuhat, like atong fundraising, because they generate their own funds para maunang ipangpalit nila og mga materials na ihatag dadto sa mga tao. Medical mission, duha ka medical mission na itabo last year dadto sa Mambatangan in partnership with GCAF Mambatangan, and dadto sa Pagadian in partnership with Biswangan Alliance Tourist Church. So mao ni ang mga resulta dadto na 254 total registrars sa Mambatangan, 131 adults and 34 kids heard the gospel. Every time na tay medical, dental and medical mission, naagi nang siyang gospel sharing, di na pwede na wala. So, tulo ka individuals became part of a Bible study group at dadto sa ilang simbahan. Dinipod sa Pagadian, 200 individuals ang nakadungog sa gospel, 200 individuals receive a free copy of the Bible in partnership with Gideon's International. Okay, so, delete na ni. So, did I miss anything? Okay. So, again, dili na to maapil tanan mga activities and events na atong nabuhat for lack of time, but these are just some of the highlights. And God willing, next Sunday, I will continue the report giving you katong sa plans for 2025. So thank you very much.